Adlaw, putol ng gamot. Laka. Uy. Uy. Putol na ko. Uy. Uy. Itak na. Kaling bata may si papaat. Laka ako na Nagbata na. laka. Nagbata na. Itak na. Nagbata ka. Nagbata ka. Uy. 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 May 4 na oras pang ginhawa, di tulad ng iba. Uy. Ay, tamahay ko. Tamahay ko. Ayaw ka pilo. Ayaw. Ayaw ka pilo. Ayun na. Ito kita na tayo eh. Bukan. Kita na tayo. Ayun, lagi kita kita na. Ayun. Ayun, lagi. Baby. Gloria. Lagi. Lagi.